Noy, may buntag noy. Oh, may buntag po. Ah, Sir, sa may... hindi mga tana ko. Ha? Pwede mo tana. Oh, ano man, ita. Nakay kabaluan nga ko Andre kaning namaligya og luti bitaw. Lote? Ah, No, wala na ba sir? Wala di ko nabatian na rin nga na ay anak ay mong giingon. Nangita mo ko eh. Ganahan ko diri sa bukid bitaw kay apsay kay hangin ba kanang relax imong nahuna. Mo na yung pangita nga kuan. Ganahan mo puyog bukid. Ah, mao ba sir? Oo. Wala sir, wala ka ba di ko nakuha ng Diha mo ko spikas ko ano purok wala man. Wala di ko nakita nga kuan sir kay para makita ko dari ko. Basin disturbo tiga ano ya? Wala sir, okay ra wala. Wala disturbo. Paraham ni imong kuan day. Unsa ni? Sugnod? Ano ni sir ay ako ning kuanan. Kung kahoyo ni kung kuan baligya may nalang pod makapalit og kuan. Baligya nimo. Pamugas. Mga naman ginabuhi sa bukid. Pila poy kuan nimo ni, baligya naman. Pila palit pod. Depende sa bugkos sir o kanang dako-dako nga bugkos nga. Igor po nang kuan. Ilang pa ilang kuan dahil sa kuha. Puti kay ba kay kuan kay. Oh, di dalim sir pero sa on man nga. Di lalim ni trabaho sir pero sa on man nga mao man gani nadak ang tong panginabuhi na ko diri sa bukid. Mga hoy ra gyud. Wala makapalit pug bugas kay sabi kay naghinangat na karong doong tuig. Da wa ngita kita maay mapamaagi ani anong kapalit og bugas gyud. Umabot ka noy. Wala sir wala ko ga uma, wala ang pagpupuy area gud nga kuan kanang akong mga umahan. Dili lang nangahoy lang diri sa kuan. Namuhi kag mga kuan pod hayop ana. Wala pod sir, wala po kay hayop. Wala gyapon day. Kanang di ko diri pangahoy ra gid akong na kuan diri, akong trabaho. Wala lang pod, mao ra gyud. Sige lang kay balik lang ko nya kay na lang ko ihatag nimo pod ay makatabang pod sa imo ha ba. Kay murag lisod imong sitwasyon diri dugay mo pangita diri nga. Oo sir. Mo gani. Dili gilalim ning taga bukid sir eh. Magikintan sa bukid. Kay balik man ko nya. Sige sir. Kay mo anha mo kuan ko di asunahan no basig naa dia. Sige sir. Balikan lang diga diri kay basig na ko may mahatag nimo ba namay lang. Sige sir, salamat daan ug naa man gali sir. Salamat. Sige. Oy. Oy. Sir. Balik ka lagi. Ako'y hatag nimo. Ha? Ako'y hatag nimo. Sama. Ako'y hatag nimo. Moha na yo. Karong giroy. Kay ikaw na galam ani. Moha ni bakaw. Rana kay buhi ri ba? Tubay ano ba? Ginog ka sir? Moha na yo. Sir, ginog ka na sir imong gingon? Lagi moha lagi ni. Baul. Tiga mo kuan sir. Silbi tabang na ko nimo ba kay lisod kay mong panginabuhi nga. Ayun lang ba? Nakay matamang tabang, nakay kargahan sa mga kuan, kahoy ana ba? Gamit rin nimo baka. Maulo man ko na sir ay ano man kay na imong gatag. Sobra ra man kay na imong gatag sir. Abi na ko kuan. Liwatan niyo. Para imuha na. Galam na mo diri sa kuan ba? Bukid. Ngayon lang ba? Ibang tabang. Tabang mo diri. Karga sa mga kahoy. Yan na. Lord, tinuga ka sir? Lagi. Murgo ko ka, wa jud ko nang dahom rong kuan na sir ba? Wala jud ko nang dahom karong adlaw nga kuan. Naigday mo haton ko nga ingon ani ka dako nga kuan.
regalo na ko karong kuan, karong dayong pagong tuig. Oh, Di ko ikaw na- katuo, di ko katuo na sir. Ikaw gala man na para sa imo na. Daghang ay salamat sir. Tay. Ah, ay, Magsubra jud kayo ang kuan karon ba, ang akong nadawat karon. para sa imo ginagid kay naglisod ni ka. Yan lang ba makatabang-tabang pod. Di na kayo magdugay kay madto pod sa sanahan. Sir, daghang jud kayo salamat sir. Sige sige. Daghang Sige kayo lang. salamat. Sige. Ayo sir, ayo sir. Mana? Daghang kayo salamat sir. Daghang kayo.